Usa kami karon sa mountain top. Nawa na mo na mo. View sa entire Freiburg. Apoy. Freiburg sa ulit. Tapos saka. Ang church. Freiburg in Rokislaw. Tangin. Freiburg. Okay, taniyo mag-dinner sa Vietnamese restaurant. It's Thai Vietnam. At least makakaon na po o rice. Asian. Diba, sumo na ang You can take the Asian to be but you cannot take the Asian. sumo na itong ubad ng mga kaon pagkaon na ni. Italy na po. Manang Asian na lang sa. That's like Japanese restaurant tani pero murag social ra kaya mo. Feeling na dili makabusog. Kaya mahal-mahal lang. Kabusog kayo makalang. Kuha mo ramen. Nabawa ni mo ng lamig kini ramen. Pagbaranduhan na mag din ako. Kay marag mahal ra kay 20 kapin. De sushi ra. Dili anak worth it. Para ani tani. Dagko pagigig serving na pagkaon. Pwede mo rin gutom na dito kayo niya paano. Spend o mahal kayo. So morning Vietnamese coffee. First time na ko nakatesting og ganani. So mag-drip ka og coffee gikan ganhi. Na mahulog din ganhi. Ang pangutana unsay lasa ani? Kay murag na naman siya yung sugar or kuan condensed milk sa sulod. So matilawan ang kang See if it's at lasa ni. Vietnamese coffee from Vietnam. Street Vietnamese coffee. Kaya hindi ko makalimot sa lasa ato. Okay. Okay na? Lamig yapon. Pwede. Oo, okay. Pero bugnaw na siya. Ano na? May ba?
Sana all, inani yung coffee. Kaya naka pwede mag-order po ring 10 or hindi naman. Harness, lami nga coffee. In fairness, wapo. Wala mong food, lami kita naon. Mura gid siya tinuod yun. Only in Germany. Ang lami kang Vietnamese food. Oh? No, ganda. Salmon. Ganay curry. Gaulat na namin sa mong sabaw. Saan yun? Chicken chige. Chicken ko and rice. Gabot na mong sabaw. Malami kayo. No wonder they found. Only in Germany, lami kang Vietnamese food. So makapalit pagdagan kay rice lani. Kay murag piling nakukulang ang rice. Ang napitit. Fairness na busog mi sa Vietnamese food. Wala nga, sino yung busog na tulo ka, pagkaon gyud dagko kayo. Una nga, tanawon gikas mga tao gyud. Pero lami kito nga pagkaon ganina po. May lang na-redeem. Nya kaning Freiburg pod kay murag feeling ako ang tanawon ni mga rating sa restaurants dili lokal nga restaurants ang mga dag-asig rating. Mga either Italian, Asian food, Thai, Vietnamese. Unang naka-weird. Para nimo sa ay ganun ka. Shoe sa bisan sa kolon nana mang gyapon. Og ang lakaw na din. Kay tugnaw na.